Patay ang usa ka gwardya samtang samdan ang laing gwardya human gitulis ang gibantayan niining planta sa bakal sa Villanueva, Misamis Oriental. Kapin 1.3 milyon pesos nga kwarta ug alahas nalimas sa mga tulisan. Ani ang report. Dead on the spot ang 58 anyos nga gwardya human gipusil sa mga tulisan pasado alas 2 sa kadlawon adtong Miyerkules sa gibantayang planta sa bakal sa sitio Kirahon, Barangay San Martin, Villanueva, Misamis Oriental. Una gipusil ang biktima, gipusasan pa kini sa mga tulisan. Samdan sab ang laing 30 anyos nga kaubang gwardya nga napusilan sab sa mga sospek nga ginatambalan karon sa ospital. Base sa investigasyon sa kapulisan, pinaspasay nga gilungkab sa mga suspitsado ang kantin sa lugar kung asa ana sa kapin 1.3 million pesos nga kwarta ug alahas ang nalimas. Makita sab ang pugsanong pagsulod sa mga suspitsado sa kwarto kung asa nahimutang ang kwarta ug alahas. Gipaabot sa opisyales sa mong planta ang ilang pahisubo sa kabanay sa ilang gwardya. Ako kami pagsubok kay kami nagdahom nga ingani ang mga sitwasyon. Kay ang katong last nga bulan sa March 22, nagya po ito'y attempt nila nga kawat sa scrap dito sila may coral. Nga napusilan naman to sila itong guardian na to nga katong nakaroon sa CUMC. Naigo man to, among paminaw, burag nag-grisback ba? Sa investigasyon sa kapulisan, ana sa tulok katulisan ang misulod sa planta ug laing posibleng lookout sa gawas. Wala madugay, gidakop ang usa sa mga driver og truck nga empleyado sa planta nga gikonsiderang usa sa mga persons of interest sa kaso. Nakuhaan sab og giingong pakete sa gituang shabu ang truck niini. Isa sa mga link niya sa gawas, apil to mga suspects nga tulisan na connection sa drugs. Ang CCTV nagsuggest magod yun, kita na to siya nga every time nga ugawas siya, pagbalik niya na dito sa footage, nagsunod sa iya to mga suspect at the same time assailant. Apan hugot nga gipanghimakak sa sospek nga lakip siya sa nanulis. Hinoon, aminado kini nga nagagamit og droga. Ako lang sir ba nga, kay istorya nga, inaot ko masulbad nga problema nga wag gyud kalibutan gyud kay inosente ko ana nga panahon. Duha ra may mahitlabuan eh. They will be subjected to manhunt operation and I assure na kung masugod na sa itong manhunt, the strong arm of the law will catch up with them. At the same time, nara nila. Basta kay ang pulis will seek justice. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.